ang nihil obstat ug imprimatur dili na siya basis nga mao na ni pangunahuna og niuyon ang simbahang katolikana. O sige, atong tanahon kung dili ba o yun ang simbahang Romano Katoliko. Code of Canon Law 1983. Canon 830, Section 2. Definition ni sa nihil obstat. A censor is to give the judgment in writing if it is favorable. The ordinary is to grant the permission to publish according to the norm of Canon 824, Section 1. If the judgment is favorable, the notation nihil obstat is added. Buot ipasabot nga ang nihil obstat, official note nga gipirmahan sa obispo nga ang libro walay nakita nga sipyat, walay nakita nga sayop kontra doktrina o moral. Diya pa, Canon 830, Section 3, definition ni sa imprimatur. The permission to publish or imprimatur signifies that the work is free from doctrinal or moral error. Meaning, ang imprimatur mao ang final approval sa obispo nga ang libro walay doctrinal and moral error. Ato na pud ning tubagon ning nagpagarpar nga tibugol sa tanang gitawag og mga depensor sa Badista or kining depensor sa Seventh-day Adventist. Sa tanan na akong mga nakaila or nailhan nga mga depensor sa Seventh-day Adventist, mo ni siya ang pinakatalawan. Hagit-hagit unya pagkahuman sa dihang naana ang tawag ining debate, wa mo sipot. Di ba? Ikaduha nga tawag ining nga punto kusog pabagay kay ni silang maliktad. Sila ang tawag ining talawan, ila paging ipahid sa ako. Pero dili na may issue nato karon mga sir ug mga ma'am. Ang ako lang gipunto kining ato ang amigo kusog kini siya magpagarpar sa social media, pero sa aktual ni zipper man babaan ni magsalig man ni sa iyahang gitawag og mga kauban, zipper babaan ni kung gusto ka ba magkanga-kanga ang babaan ni pag maatubang na nato ni siya. Okay, dirita nag-upload ko og tawag anang video concerning sa reaction, personal observation concerning atong debate namo dito sa tawag ining Cebu with Mr. Bendilio. Unya pagkahuman naghatag kog puntos kay ila magdigi pahimugatan nga katudo kanong libro nga gigamit ni tawag ini nga Bendilio, doktrina do kuno to sa Iglesia Katolika Apostolika Romana tungod kay na ako noy imprimatur og nihil obstat. So morning gitubag niya karon. So na-post nako to 1 month and 2 weeks nako na-post karon pa sa natubag. So buti pasabot taas-taas ang iyang pagtuon ini before siya ni refute or ni rebat sa ako ang gitawag og argumento. So okay, ato ning tawag ining usa-usahon. Ano siya kung wala pa daw muuyon ng Iglesia Katolika? Ngano naghaptag man og imprimatur og nihil obstat? Unya nagsabot iyang gisabot-sabot ang libro sa Code of Canon Law. Mura pug canon lawyer. Di ba? Mura sa pug canon lawyer. Ako di ko basta-basta mo sabot anang Code of Canon Law ngano man kay ang masalabaw na kasabutan na kadtong mga abogado simbahang Katolika concerning ana nga balaod kay secular law mana sa simbahang Katolika, dili mana doktrina. Mao na ang tawag ining human part or human law sa simbahang Katolika, kanang the Code of Canon Law, dili na doktrina. Amo nang kining atong mga amigo tanawan ni pagsumpayan ni mingon sila kanang Code of Canon doktrina na wrong. Mali. So karon, iyang gibasa ang Code of Canon Law nasa tawag in Canon 830 paragraph 2 and 3. Ibuta nga po niya section 2 ug section 3. Actually gibasa nila ko ang Code of Canon Law Canon 830 paragraph 2 and 3. Katong iyang gipangyawit wala to didto. Naay mga portion nga naa didto pero kadtong nihil obstat imprimatur wala didto sa official text sa simbahang Katolika o kanang sa balaod sa simbahang Katolika. Pero atuan na lang tawag inang sakyan, granting without admitting. Atuan na lang kanang bitaw nga ubanan or tawag ining paundayunan sa walay pag-uyon. Yan. Nga nakabutang to dito sa 830 og paragraph 2 and paragraph 3 nga naa ditoy nihil obstat og imprimatur. Ma-issue ang nihil obstat og imprimatur kung ang usa ka writer sa libro
mangayo og permiso nga susihon ang maong libro and at the same time i-publish siya officially as tawag ng giuyunan sa local ordinary. Buti pasabot ang maong nagpirma sa nihil obstat og imprimatur wala nagrepresentar sa whole church but to a particular diocese or a particular tawag ining office sa local ordinary sa pagpadayag nga gitan-aw ang maong gitawag og libro, gi-scrutinize, gi-examine nga kini ba wala by doctrinal and moral error. So kung wala doctrinal and moral error, so buti pasabot niya na isyuhan siya or pirmahan siya or tagaan siya approval. Okay ko ana. Pero it does not mean nga kanang maong gitawag og gitagaan og nihil obstat og imprimatur nga sumala pa sa maong definition nga nothing hinders, nga free to publish na kay wala nagsupak or wala nagkontra sa moral and gitawag og faith sa simbahang Katolika. It does not mean nga mao ni panghuna-huna sa simbahan og sa naghatag sa gitawag og perma or approval. Naaman ay mga managin akong gingon lagi nga basta magpataka lang ba. Magpataka lang bitaw og kanang kana bitaw nga sabot-sabot sa balaod sa simbahang Katolika. The Code of Canon Law, a text and commentary. Atong ibutang na sa ato ang tawag in screen, mga sir og mga ma'am. Ang gingon dinhi, the nihil obstat and imprimatur are official declaration that a book or pamphlet is free of doctrinal or moral error. No implication. Sabtan eh. Ang problema di po ni kasabot po siguro. No implication is contained therein that those who have granted the nihil obstat and imprimatur agree with the contents, opinions, or statements expressed. So, what nagpasabot, dili tungod kay giisyuhan siya o giaprubahan siya, gitagaan siya perma, nihil obstat o imprimatur, kaptong writer sa maong libro, pareha naghuna-huna sa naghatag o tawag ining perma or approval. So, buti pasabot, opinion niya to. Ingon ang simbang Katolika, walay dili na supak sa pagtuog moral. Maora. Pero it does not mean nga ingon simbang Katolika nga mauna ang teaching sa simbahang Katoliko. Di ba ang inyong ginapamugos tungod kay gigamit itong libro sa pari, tungod kay ingon pa ninyo mao titulo simbahang Katolika. Di ba mao man inyong gipamugos? So, buti pasabot, namutbot mo, namakak mo. Kay namakakman mo, ang amahan sa bakak, maunang gitawag og yawa. Muning anak. Number 1 ni nga anak si Mr. Tibugol. Gawas nga talawan pa, baka kuntag yung dako. Diba? Ayaw mong sabot-sabot. Muna kong gingon nga, magbasa mong libro, ayun yung sabta nga, inyong tawag ining kaugalingon nga panabot. No! No, tanawa tong tawag ining libro nga ilang gibasa. Ingon ko nga, dili ko mo question sa libro. Pero ang akong question ang inyong panabot. Kung pariha mong panabot, ikaw nga nagbasa og kanang imuhang gibasa irihis mo. So ato pa nang i-part 2 ng nga tubag or tawag in reaction kanang iyang pagpamutbot kay ang video ilang giputol-putol para ingnon nga tama sila, husto sila. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow niyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung ipadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.